Tawan na po to sa luto-luto og snacks karong hapuna mga kaigsunan. Excuse me. Okay, magbunot ta og lubi. Ito isagol no, mga kaigsunan ko. Okay, dayon ang ato ang himuon bingka nga way asukal no. O way kamay ba kanang tabang, di po yung tabang, ang atong ikamay lang kanang saging ba, natural nga tamis ba sa saging. May atong ibutang no, atong i-blender ang saging, dayon pino, dayon ibutang sa gigaling gitawag og humay o rice, i-mix na to, dayon 3/4 ang humay nga ginaling og 3/4 pud ang saging tunga-tunga no. Pinanita na daan ang saging atong timbango no, aron ma-equal gyud sila. Okay, mo na siya. Atong gibutangan og tuno og lubi, mix na to no, igupon mo basa siya, basa-basaon gyud aron mosurop gyud siya sa humay. Kaya atong ginaling kay di man yung hinumula no, bugas man gyud pure atong ipagaling, dayon uga atong bason og tuno. Okay, ini pong saging ato pang butang tuno parang humok benderon. Mana na gibender na tano. Una 3/4 na siya. 3/4 ng humay, balintunga ba. Okay, ubutangan na to og yeast sa kutsara, baking powder sa kutsara. After 30 minutes ang baking powder, yeast mix sa idungan sa humay o sa tuno no, sa rice o sa tuno sa lubi. Mao na siya. Diha na ato ibutang ang kuan ni ang yeast. Dayon ang after 30 minutes mo tubo na usa pa ang baking powder. Yung nanang atong paagi no o procedure sa pagkuan 30 minutes na. Butangan to og baking powder sa kutsara ra. Ito palabian para mo tubo-tubo lang gamay ba. Pero humok di mo bantok. Okay, mo na siya. Asin po isang pugnit. Mo na ingredients niya. Dayon atong 30 minutes i-bake 30 minutes na to i-heat na to sa oven. Okay din. Luto na pula-pula 35. Pula-pula yun no. 30 to 40. Sakto na gina. Ganyan. Ang yang kakusgon sa init 150 pud ka inita ang atong oven no. I-set na to sa 150 ang setting. Okay, magsunan diha. Kung kurti-kurtihan sa oven na siya. Taon no 30 minutes mga na ta. Okay, lami ni kayo kay way asukal yun no. Ang saging ra gyud atong ipatamis niya ni. Okay na 30 minutes 35. Okay, wigo na. Okay, butang na to dia. Obi na. Okay, isunan. Okay, mga 30 minutes after, ngao na taron. Kita nyo pula-pula ng agi ani. Okay, close, open. 30 minutes na. 35 minutes na. Okay, pula na. Muna slicer na to ron. Og ngao na taron, magigsunan. Okay le. Save atong snacks ron nga gamay ra gasto no. 3/4 ang kuan, 3/4 ang ginaling, then 3/4 nga saging, ang gasto lang tani mga bana lang nako mga 70 pesos tingali o ubos pa ba. Gamay daghan man ni. Duha man ni ka hulno. Duha man ni ka kuan hulnuhan. Okay. Kaduhan ako ni no, umanang ganiya usa. Kaduhan na to ni. Karang itom dia mao nay ang kuana tibugon nga tabliya. Tamis. Di gini ng tamis no, ang saging nga tamis bingka gyud nagigsunan. Pero di tamis lang. Pero sakto ra. Di po ningog tabang. Ang saging kumpiyansa ta kay saging ba natural ang tamis niya no. Pero makadaot di po ni saging palabian. Salamat mayong adlaw.